Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay, maoy usa sa pinakasimple apan pinaka-epektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, himsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19, timan-i. Lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay ug immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mogawas, pirmeha ang usa ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamay sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpoon ang COVID-19. Maayong adlaw sa tanan. Ang COVID-19 mao'y pinakadakong kontrabida na atong giatubang karon. Aron mapugnan ang pagkatak sa kontrabida ng COVID-19, nagkinahanglan kita og bida o kining bida na atong ipamita atong makita sa matag usa ka nato. Kitang tanan ang bida solusyon sa COVID-19. Ang
bida solusyon sa COVID-19 nagdasig sa katawhan na magbag-o sa ilang mga pamatasan aron mahimong bida batok sa COVID-19. Kini galakip sa upat ka litra nga BIDA. B. Bawal ang walang mask. I. Isanitize ang mga gamot. D. Distansya na isang metro. A. Action. Base sa tinuod nga impormasyon. Mga katawhan sa Bohol, iawham ko kamo na mahimong bida solusyon sa COVID-19. Timan-an nato ang upat ka simpleng mga pamatasan Agi-representar sa litra nga BIDA. Ikaw ug ako. Ikaw ug ako. ikaw ug ako Ikaw ug ako. Ikaw ug ako. Itang tanan. Ang bida solusyon sa COVID-19. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng isang metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Be the solution sa COVID-19. May dagdag na paraan laban sa COVID-19. Together, we can be the Solusyon Plus. Bida Plus sa maayos na daloy ng hangin. Bida Plus sa maikling pisikal na interaksyon. Bida Plus sa pagsuporta sa bakuna. Bida Plus sa mga kwento ng kaligtasan sa Bida Barangay. Sa dagdag na pag-iingat, maraming buhay ang maliligtas. Bida Solusyon Plus laban sa COVID-19. Good day, Philippines! Good day, Bohol! Good day, GCGMH! Mga Ka-Gallares, welcome back to our show, a show which is intended to keep Boholanos and of course the people around the Philippines and the world to be healthy, wealthy, and fit. Okay? This is Healthy Bohol, episode 12. And of course, this is brought to you by Governor Celestino Ka-Gallares Memorial Hospital in cooperation with the Information and Communications Office, the Public Health Unit, the Nursing Service Office. Okay mga Ka-Gallares, ako si Nurse Mark, ang inyong host sa atong Healthy Bohol, o live kita karon sa ato ang various nga FB pages sa GCGMH at GCGMH Official, at GCGMH Nursing Service, and at GCGMH PHU Wellness. So mga Ka-Gallares, pili lang mo asa mo ana nga FB page mo tan-aw, pero ayaw kalimti to stream, learn, like, comment, share, and of course na kay chance nga makadaog if imong matubag ang atong pangutana sa ato ang Brighta Tawhana Challenge. So again, ayaw kalimot sa pag-share aning ato ang lecture karong hapuna para daghan ta mga Ka-Gallares nga makabalo sa ato ang mga health-related nga mga discussions. And of course, before ta mo padayon ato sang i-greet o na shout out sa ato ang mga audience karon sa atong online platform. First, we have Ma'am Cora Yementisa. Good afternoon, ma'am. Thank you for joining Healthy Bohol episode 12. We also have Ma'am Gila Galon Chua. Good afternoon, watching from David. Wow, thank you so much, ma'am. And from Deped Bohol, thank you so much. We also have from Ma'am Jenny Espina. Good afternoon, GCGMH. Watching from SHNP Bohol Division. Ma'am, salamat kaayo sa pag-join nato karong hapuna. Also, we have Ma'am Venice Lira Tunyakaw Kutamura. Mayong hapon sa tanan. Watching from School Health and Nutrition Section Bohol Division. Thank you so much, ma'am, for joining us. We also have from Ma'am Malu Anyana Rial. Good afternoon. Watching from Bohol Division. Oh my God, we are so happy that we are being joined karon sa ato ang mga teachers and mga nurses sa ato ang Bohol Division. We also have Ma'am Lisa
Baguio, sir. Hello, Ma'am Liz. Good afternoon to you as well, and thank you for joining us. Ma'am Lenny sa Lizard Nior, kumusta na? Good afternoon. I'm watching now. Thank you for joining your no. We also have from Sir Flint Timothy Cabajo. Good afternoon, Sir Mar. Shout out po from Lubok. Shout out sa talang taga-Lubok na nananaw karon. Thank you so much, Flint, for joining us. And of course, mga Ka-Gallares, ay kalimot nga i-share ni siya kay karong hapuna. Pindot kay itong topic karon kay tungod, of course, kay ang August is nag-celebrate ta sa atuang lung health. And of course, kabalo man tanong ang atong lungs, very, very important from day zero of our lives. Kay the moment nga gawas ta gikan sa taguangkan sa atong inahan, ang atong lungs wala na ning undag trabaho since then. Kay pagsugod niya muundang ra na siya during our death. So mo na siya nga atong i-recall, atong hinumduman, it's a good time to reflect how are we taking care of our lungs, especially during this time of pandemic. Kaya daghan kayong common nga sakit nga maka-affect sa atong lungs. Some sa TB, which is may pinaka-common sa Pilipinas. And of course, ang concept sa TB during the time of COVID-19. So stay tuned, kaya natin gi-imbitar karon nga resource speaker who is an expert on our lung health. So anyway, before we proceed, mag-update sa mga Ka-Gallares, no? Aning COVID-19, kay kabalutan, nagkataas ang kaso, naana ang threat ni Delta. And of course, nanay mga pipila ka mga balita nga nakasulod na si Delta sa atong probinsya, pero mas nindot nga ato yung paningkamutan nga dili makaspread og samot si Delta by observing all the time the minimum public health standards, and of course, kung turno na nimo magpabakuna, magpabakuna para dili madangpan sa severe nga condition kung simbako magka-COVID-19 man. So atong ikuan karon is para ma-remindan kita og unsa ang mga sintomas sa COVID-19 atong tan-awon kini nga video. Kaibigan, alam mo na ba kung ano ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Ito ay ang mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, at dry cough. Habang sa ilan naman ay sipon at baradong ilong, sore throat o diarrhea. May ilan naman na wala pang sintomas, pero pwede pa rin nilang maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay nasa mga lugar kung saan kumakalat ang COVID-19 o kaya may close contact sa mga naong kumpirmadong may COVID-19 o sa mga nag-aalaga sa kanila, ipagbigay alam ito sa health worker sa inyong barangay. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Yes, tuod man mga Ka-Gallares, no, kaya din natong tapuson ang COVID-19. Pero unsaon man pagtapos o kita mismo dili mag-obserbar sa mga minimum public health standards. Sa labi na nga kanap itong gikapuya na tag-quarantine, gikapuya na tagpuyo sa balay, pero kung mugawas man ugaling ta sa atong mga panimalay, siguraduon nato nga importante ang tuyo sa ato ang pagawas. O ako pong isulti nga kung ugaling man imuha ng turno nga magpabakuna, ayaw in taon saya nga ang oportunidad nga magpabakuna. Kay maayo na raman na kay sinbako manggaling nga madangpan sa sakit nga COVID-19 unya na ay magkasintomas, at least dili ka magrabihan sa maong nga sakit. Unya kanang ato ang mga tuo-tuo nga mahimong zombie o uban pa tungod sa bakuna, please dili ta mag-spread og fake news. Mutuo lamang kita sa mga credible nga mga news sources, sa mga credible nga agency sama sa FDA ug DOH. So unsa may mga angayan natong buhaton batok sa COVID-19? Atong tan-awon kini nga video. Kaibigan, alam mo na ba kung anong dapat gawin upang iwasan at sugpuin ang COVID-19? Iwasang hawakan ang bibig, mata at ilong. Laging maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig sa loob ng 20 segundo. Linisin ang mga bagay na palaging hinahawakan. Kumain ng balanse at masusustansyang pagkain. Matulog ng sapat, huwag magpupuyat. Stay home. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Yes, mga Ka-Gallares, no? So unsa pa may dapat natong buhaton? Kung naatay mga sintomas sa COVID-19, make sure nga mo-connect kita sa sakto nga mga tao sa atong LGU, sa atong barangay, or kung kanamang galing ka ng kinahanglan ng hospitalization, dapat naasay saktong referral sa atuang mga agencies para maatiman diretso ang mga pasyente sa labi na katong nadangpan sa sakit nga COVID-19. Unya sa gikaingon ko pa, daghang mga pamaagi para mahimo kitang luwas sa COVID-19. Atong tan-awon kini nga video. Kaibigan, huwag ka na munang lumabas ng inyong bahay. Maliban na lang kung bibili ng pagkain o may emergency. Tandaan ang mga sumusunod.
Kung kailangang lumabas ng bahay, magsuot ng mask. Siguruhing may isang metro ang layo sa ibang tao. Magdala lagi ng alcohol o alcohol-based hand sanitizer. Huwag hawakan ang iyong mukha. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Yes, mga Ka-Gallares, kaya ginatong tapuson ang COVID-19. Karon nga na kita sa new normal ato nang yung hinumduman kanunay nga sa matag adlaw, sa matag takna sa atong kinabuhi ato yung i-observe ang minimum public health standards. Okay, para kita mahimong bida solusyon batok sa COVID-19. O kung naana gani bakuna, magpabakuna kita para kita #bida vaccination. Okay? Okay mga Ka-Gallares, so hinaot-unta nga ma-convince ninyo ang uban pang makatawhan nga nagduha-duha pang magpabakuna nga magpabakuna para atong mapuksa kini si Delta maldita nga COVID-19. Okay, so moving forward, kadaw na itong kabalo ko nga excited na mo mahibawaan ang ato ang Barayta Tawhana question for today because sa pag-celebrate na to sa ato ang Hospital Week, daghan kitag mananaog sa ato ang cellphone loads sa labi na itong mga nakatubag og sakto itong swerte nga napilian para sa ato ang Barayta Tawhana winners. And today, of course, no, congratulations sa mga ningdaog during sa Hospital Week o karong adlaw maghatag na sa kita og e-loads worth 100 pesos each. And karong hapuna natay duha ka mananaog sa ato ang Barayta Tawhana challenge. Ug ang atong pangutana para sa Barayta Tawhana is okay, mga Ka-Gallares, naana sa inyong screen ang atong pangutana. Unsay ang ayang buhaton aron makatabang ta na mahimong lig-on atong lungs labaw na karon nga aduna kitay pandemya. Okay, akong balikon ang ato ang Barayta Tawhana question for the day. Unsay ang ayang buhaton aron makatabang ta na mahimong lig-on atong lungs labaw na karon nga aduna kitay pandemya. So kung kabalo mo sa tubag or kung makabalo mo sa tubag after sa atoang discussion, dong sa atoang comment section ug ibutang ang inyong tubag unya sunda ang atoang official format nga Healthy Bohol space your answer. Okay? So maora to inyong buhaton. Butangan na ninyo Healthy Bohol space your answer, then #Bida Solusyon Plus. Okay? Ayaw kalimti ang atong hashtag na Bida Solusyon Plus. So mga Ka-Gallares, doon sa atong comment section, kung kabalo mo sa atong tubag, sunda ang ato ang format nga Healthy Bohol space your answer, and then #Bida Solusyon Plus. Okay? Sigurado ang sundon ninyo ang atong format para mo qualify mo sa ato ang Barayta Tawhana Challenge. And of course, ang mudaog or ang swerte nga mananaog na ay 100 pesos worth of or cellphone load. Unya na ay duha ka live audience na to karon ang na ay tsansa nga mudaog sa ato ang e-load. So naka-learn na ka, napakay tsansang makadaog. Okay? So karon of course excited kayo ko sa atong discussion kay bahin gid kini sa ato ang lungs, isa sa mga pinaka hardworking nga organ sa ato ang body. Yung atong title sa ato ang discussion karon #laban lungs, di ba? Kung sigang kadungod og laban lang ang pandemya kay daghan na kay nahitabo, pero karon atong hisgutan laban lungs. This is part of our GCGMH National Lung Month Advocacy. Unya mga Ka-Gallares, para hisgutan nato ang lung health, particularly na ang mga sakit nga makaapektar sa ato ang baga sama sa TB o COVID, atong i-welcome ang ato ang specialista sa atong Family Medicine Department, Dr Lydette Galimba. Hello, Hi, Sir Dr. Mark. Lydette. Good afternoon, Yes, Dr. hello. Good afternoon, Sir Mark. Good afternoon, Bohol. Hello, world. Yes, Doc. Thank you kayo, Doc, no, nga in spite sa imong busy kayo nga schedule, imo din gigahinan o pipila ka kutlo para maghisgota sa ato ang #labanlangs. So before ka na mo pa istoryahon, doktora, no, mautan ta daghan bang kaso karon sa mga TB nga nagka-COVID? Yes.
na atay daghan, no? But in terms of TB, nga census nato compared nato last pre-COVID, layo kaayo og diferensya. In fact, sa ato ang census, ni-decrease ta from about 35% yun ang decrease sa pagsugpo nato sa mga sakit sa TB. Pero TB and COVID nag-uban sila na atay daghan ng mga kaso. Okay, Doctora, tell us more about ating lung health and then regarding TB and COVID. So take it away, Doc. Okay, thank you. So can I share now? Yes, Doctora. Okay, can you see my slides, Sir Mark? Yes, Doc. Take it away. Okay, thank you very much. No, thank you also for inviting me, and thank you for celebrating with us the National Tuberculosis Awareness Month. No, my topic for this afternoon is about the basic facts on tuberculosis. So, as the world comes together to tackle the COVID-19 pandemic, it is important to ensure that essential health services and operations are continued to protect the lives of people with TB or other diseases. So, in order for us to prevent the spread of tuberculosis, it is primary that each of us must be founded with the correct information about tuberculosis. So, what we should know about TB. So, for this afternoon, we're going to discuss about kanang scenario sa TB, no? Scenario tibuok kalibutan o scenario diri sa ato sa Pilipinas. Unsa ang cause, unsa ang transmission, manifestations, no? Unsa ang risk of TB infection, diagnosing pulmonary tuberculosis, treatment, unsa ang preventing transmission nato o ang proper management of TB cases. So, TB burden in the world. So, as reported, it is about 1/3 of the world population is infected with TB. So, when we say 1/3 of the world population, it means that bacteria which causes the TB be founded lodged so na sa lungs in about 1/3 of the world population. So, according to WHO, as reported, 1 person is infected per second, no? And 1.9 million people die of TB each year. So it was also reported that Philippines is one of the world's 22 high burden countries for tuberculosis. So imagine nato na siya. So that was this figures was reported pre-pandemic, no? Also, in the Philippines, ang sitwasyon nato karon, this was also reported pre-pandemic, but later on, ako na i-discuss ninyo how are we during the pandemic. So, about 75, TB kills about 75 Filipinos per day. And TB is the 6th leading cause of mortality and morbidity. So, if these undiagnosed TB cases remain high in the local community, so it's alarming kayo, no? So, as I've said, this data was released before the pandemic. So, we all know that since March of 2020, disruption of regular TB services from consultation, kabalo man sa ato, no, testing, treatment na amantay, nag-lockdown man sa ato last year, no, due to the limited mobility have resulted to drastic drop in the number of TB cases. Wala ta kaayo catch atong mga panahon, no, due to COVID-19. So as I've said earlier, there was about 35% drop of data from 2019. So, however, this is the new reported, no, as of March of 2021, according to the press release by the DOH, over 100,000 Filipinos may die of TB in the next 5 years, or over 20,000 TB deaths per year if TB services continue to be disrupted because of the mobility restrictions brought about by COVID-19. And according to WHO Global, Philippines has the highest TB incidence rate in Asia with about 554 cases for every 100,000 Filipinos. So can we imagine that? Now these data are so alarming. So naata karon magtinabangay para masugpo nato ning sakit, no?
So, unsa man ni siya nga sakit? So, what is tuberculosis? So, tuberculosis is an infectious disease caused by mycobacteria called tubercle bacilli. So, it is airborne. Hangin siya, nasa kahanginan di ay, no? It usually affects sa imuhang lungs, so mo na lungs sa baga, but may also affect other organ systems, like sa imong meninges or sa brain, sa imong bones, sa kidney, or lain pang part na to sa lawas, no? Kaning tubercle bacilli, commonly called Mycobacterium tuberculosis, kaning nga klase nga bacteria is a slow growing, no? Maka-survive ni siya inside the human cells. But however, kung direct exposure ni siya sa sunlight, mamatay ra pud ni siya og dali. So, how is this transmitted? So, kaning TB bacilli, mo spread ni siya through airborne or katong akong dimension ganina, no? Nasa hangin or kung malanghap nato ang droplets of infection gikan sa naay sakit nga TB, kung kana siya nga person mo ubo or mo atchi in front of you nga wala nag-cover sa iyahang mouth. Pero karon tungod sa pandemic, di naman ta pwede mo gawas, no, nga wala tay mask, wala tay shield, but still wala ta kabalo nga kauban nato sa balay di ay nga naa pud ay siya naga-suffer pud ay siya nga ing-ani nga sakit. So it's important ra gihapon all the time magprotektahan nato ang kaugalingon with the mask o kung mo gawas ka, no? So, imagine nato, if this Mycobacterium tuberculosis, no, malanghap na nato sila. So, inhaling these infected droplets will make a person infected. Kung naana siya na-inhale na dito mo, lodge na nimo dito sa imuhang baga. So, mo na ginatawag nato og TB infection. However, if this mycobacteria will multiply and slowly kauno na nimo imuhang good cells dito sa imuhang lawas and mo present ka og simptomas, no, ubo hilanat, mo na siya ang ginatawag nato og TB disease rather, sorry. So kani siya mabatyagan nato ni siya or common ni siya, especially if low ato ang immune system o wala tay enough nga antibodies na mo fight ani nga mga bacteria, no? Or katong naay mga immunocompromised nato nga mga kauban, no? Or kaila, especially katong mga diabetes, naay pneumonia, or katong HIV, or mga another immunocompromised katong mga cancer patients nato. So mas dali ni sila mahapuan ani. Kani siya nga klase nga kagaw dili lang sa baga nato makita. Also, as I've mentioned earlier, pwede na siya moadto sa laing parte sa lawas nato, sa atong brain, sa ato ang bones, so mo na atong ginatawag og TB of the meninges or TB of the bones or other parts of the body. So naatay duha ka classification sa TB. Ginatawag nato og pulmonary tuberculosis and extrapulmonary tuberculosis. So kaning pulmonary tuberculosis refers to a case of tuberculosis involving sa imuhang lungs or lung parenchyma. So when we say extrapulmonary tuberculosis, so extra meaning outside, sa cases of tuberculosis involving organs other than sa imuhang lungs. So, unsa man ang mga simptomas, no? What are the signs and symptoms of TB? So, if nakay kaila, kauban sa balay, kauban sa trabaho, silingan bakaha nga nag-present og simptomas nga more than 2 weeks nga cough, na ay unexplained fever, unexplained weight loss, or na ay night sweat, no? Inyo na silang i-encourage na magpa-konsulta. By the way, mo na ni siya ang bag-ong guidelines nga ato ang ginasunod karon kay kung nakahinumdum mo sa una, gina-appeal tong hemoptysis or tong pagluwa og dugo bitaw, no? So karon wala na siya sa bag-o nga guidelines nato. Kani sila ang mga signs and symptoms nga pagatan-awon nato, no? So if naa kay kaila, kauban sa balay, na naay simptomas ani, then muna silang ginatawag nato sila og mga presumptive TB. So who are at risk? So kinsa ang at risk nga makakuha ani nga klase nga kagaw? So katong people who share the same breathing space with someone who has infectious. So katong kauban na amoy kauban sa balay nga gidiagnose or nag-present ato nga mga simptomas
or na-diagnose siya og TB nga wala mo'y nindot nga ventilation, no? So dako og posibilidad nga pwede mo ato mahawaan. Katong mga health workers, especially those working in the long-term facilities, katong naa sa prison, sanitarium, or katong mga tao nga low of immune system or immunocompromised, like katong mga HIV na to nga mga pasyente, mga naay pneumonia or naay chronic lung condition. Also, katong people exposed to sa silica or katong naay mga trabaho nga mag-compromise sa atong respiratory system, labi na katong mga minors, no? Katong mga underweight or mga malnourished, especially katong mga bata, alcoholic, smokers, or IV drug users, dali na sila or sila ang at risk nato nga mahawaan ani nga sakit, no? So, saan nato ni siya pag-diagnose? So, how are we going to diagnose? Rapid diagnostic tests such as expert NTB RIP or katong common, I know some of you nga nakadungog na antigen expert, no? Isa ni siya ka-test, rapid diagnostic test for TB disease or katong naay resistant TB. So there was a guidelines na gipagawas ang DOH nato regarding sa expert. So according sa guidelines that all presumptive, so presumptive, which I will elaborate this later, nga katong nag-present atong 2 weeks na ubo, unexplained fever, night sweat, mo sila ang mga presumptive TB should be referred for gene expert or expert testing as a primary diagnostic test, no? I'm sure, mangutana mo, ang yutong exam di ay katong smear microscopy. So, kato siya, sa new nga guidelines, gamito na lang to nato as a monitoring. Pero when we diagnose, o katong x-ray sad, pwede sa to siya, but for suggestive lang to, nga maka-guide nato, and then for diagnosis, yun mo na ni siya ang bago nato sa ato ang guidelines, ang gene expert. Naatay gene expert diri sa Ka-Gallares, but as well as Ubay, naatay Mocator sa Carmen, naa sa Trinidad, naatay, if I'm not mistaken, Tubigon, naatay gene expert sa Tubigon also. Okay. So this one, ako ni i-present sa inyo ha, no? Systematic screening rather for pulmonary tuberculosis, more than 15 years old. By the way, ato ang focus of discussion karon is more of the adults, no? TB. Kaya naman sa TB in children, naapot sa katong multi-drug resistant, which is karon i-focus lang sa nato ni for the adult, no? So sa ginaingon ko na ay mga symptoms more than at least one, na more than 2 weeks sa cough, unexplained nga fever, unexplained nga pagpayat, nagasingot, no? Labi nga magabi. So if one ana mo present ka or nakay kaila, kauban sa balay, sa trabaho, munang matag nato sila or ma-diagnose nato sila og presumptive TB, which mo tang mag-request na ta atong gene expert. So pwede ta ato sa ato ang plema, pwede other nga mga fluids pwede na nato, but ang common is ang katong ato ang plema. So how is TB cured, no? Although daghan nagaingon na atong ibutang, by the way, atong ibutang jud nga matambalan jud ta ani nga TB, no? But many people still die of TB man. But there's a strategy to be successfully treat or cured TB, which is the DOTS, or directly observed treatment short course, is a recommended strategy to cure TB by WHO na para ma-ensure ang atong right combination and dosage of anti-TB drugs, ma-ensure atong regular or complete intake sa ato ang tambal. Patients also take drugs every day with the help sa ato ang treatment partner. Siguro sa una, katong familiar ba mo nga paatuon gyud every day ang katong ato ang na-diagnose sa health center, no? But for now, because of the pandemic, mo identify lang ta og kinsa ang iyang treatment partner para masigurado nato nga mahatag gyud nato ang tama nga scheduling o ang iyang dosage sa iyang tambal. Okay? So, using the DOT strategy, proper treatment is provided sa ato ang TB patient. So, treatment for drugs sa imong susceptible TB, so I'm sure familiar or ang uban familiar ani nga combination nga tambal, no? Mo ni sila ang mga tambal nga atong ipanghatag sa ato ang mga na-diagnose na TB.
rifampicin, isoniazid, pyrazinamide, ethambutol. So, combination of 4 effective drugs to be taken for 6 months, na uninterrupted for 6 months na siya nga treatment. So, DSTB, as I've mentioned, 6 months na siya. Pero, lahi isa ng imuhang extrapulmonary TB, which is 12 months na siya ang imuhang pagpanambal na uninterrupted treatment also. So, nag-mention ko ganina o multi-drug resistant. So, lahi po to siya. Ang iyang regimen po adto 9 to 20 months. So, can you imagine unsa siya kadugay? So, mo nang kinahanglan magtinabangay gyud ta para masugpo nato ni o ma-end nato ang TB. Labi na gyud diri sa Bohol, no? So, with proper treatment, no, we want to treat patients with DOS to make them get well as soon as possible para balik sila sa ilang mga trabaho, no? To make them stop to spreading the disease sa community or sa iyang workplace. But also, para ma-avoid na to ang complications of multi-drug resistance. So, how can TB be preventive? So, naato katong BCG vaccination for infants. So, kaning BCG, makagive ni siya of 80 to 85% protection against development of complicated TB among children. Hygienic practices, like covering sa imong mouth, so when coughing and sneezing, para dili nato mo-spread ang ato ang kagaw dito sa lain. Early diagnosis and treatment, so kung naatay sa akong ginaingon na, so kung naay nag-present ato nga mga simptomas, ayaw kahadlok, ayaw kaulaw, dili angan maulaw, magpatambal, magpatanaw kita para maayo ta. Okay? Also, sa ato ang panimalay o sa ato ang trabahoan, mag-maintain ta og open air circulation inside sa balay o sa trabahoan na ay tama nga pag-enough nga sleep, tama nga nutrition, and mag-avoid kita sa smoking, sa alcohol, o sa itong paggamit sa mga prohibited na drugs. So, again, ako siyang i-reiterate na ang TB makuha nato sa airborne transmission only. Remember, dili siya makuha through. Kay maoning mga misconception sa tanan or sa uban. Sharing of utensils, kuno, makatakod. Dili. Ha? Mag-sharing of clothes with an infected person, dili. So, i-correct na to. Hugging or sharing or shaking of hands, kuno, makatakod. Which is, dili. Ato ni siyang i-share sa uban, no? Atong i-correct ang uban sa ilahang pagpahibaw nga mauday ni ang transmission sa ato ang TB. Dili ani nga mga gipang-mention nga mag-share og kanang pagkaon, mag-handshake mo na siya. Okay? Another thing is nga mga misconception about sa TB. Ingon sila, ang TB kuno is mana-mana or gikan sa kaluluhan. Dili, no? Ang TB is mahawa ta. So kung naay isa sa ato ang panimalay, dapat ato na silang tambalan dayon, atong agapan dayon para dili ta mahawa. So ang TB kuno ingon nila resulta kuno sa pasma or naulanan, which is dili gihapon na siya. Ang TB is akong nang ginaingon ganina tungod na siya sa kagaw nga gitawag na tuog tuberculobaciller or Mycobacterium tuberculosis. So TB is transmitted through sharing of utensils, which is na-mention ako nga dili na siya mao. It can be transmitted through inhalation sa droplet gikan sa naay sakit na TB nga naubuhan ka or naatsyohan ka. Ang TB kuno is not curable. So as I've mentioned ganina, TB can be cured. The patient's commitment is very important as well as ang imong commitment sa imuhang significant others na mutabang pud nimo og health para mahuman nimo ang pagpanambal. I guess this is my last slide. And before kumo say thank you kanang ako alang sa inyo ha is be informed, be updated kay para masugpo nato ning sakit nga TB og ma-share nato kung unsa ang atong nahibal-an karon, ma-share og ma-correct nato ang uban. Again, thank you very much and good afternoon. Sir Mark?
Okay. Thank you so much, Dr. Lydette, no? Atong ang brief pero grabe kay direct to point nga atong discussion bahin sa tuberculosis sa di ba guys celebrate man ta karong Agosto sa atong lung health month. And of course, ang isa sa mga pinaka-common nga lung disease nga maka-affect sa ato ang lungs is of course kaning TB, which is pretty much common in the Philippines. And of course, karon nga na kay COVID-19, misamot bagyod ka predispose ang mga tao sa for kanang severe nga klase sa disease. So doktora, natin mapipila ka pangutana no gikan sa We're celebrating the karon National Tuberculosis Awareness Month for the month of August. Okay, there you go. Thank you so much, Doktora niya. Unya, ato na pong ipangutana ni mga before we let you go, Doc, ato sang ipangutana ni mga pipila ka mga questions gikan sa ato ang live audience. First, Doktora, kaning mga misconception bitaw nga mahadlok magpa-check up ang TB karong pandemic kay inig magpa-check up imbis TB, COVID na dayon. So, unsa may kasulti ani Doc? Yes, which is common gid na siya, no? Labi na gyud kay parehas og presentation nato ang ubo, parehas pod na maghilanat, no? Importante, early on pa lang, magpa-check up gid ka. No, dili ta mahadlok, wala tay angay sa hadlukan. So ginaingon ko na sa ako ang mga pasyente, nanagid ni si new normal nato karon, no? The earlier ta magpa-check up, mas earlier ta nato ma-prevent ang maong sakit. So dili mahadlok, muduol sa asa nga nearest hospital or health center para magpa-check up. Dili sa ginaingon ko, dili siya tanan nga moadto ka didto, mahadlok ko kay COVID ko. Anya all the while we know nga dugay na to siya nga ubo nimo nga nagka-TB ta nga ang imuhang pamilya hinuon natakdan nimo tungod ana nga sakit. So the earlier the better nga magpa-konsulta mas maayo. Okay. So at least klaro to no nga kana sa mga mahadlok magpa-check up kay nadugay na ang ubo niya. Di gyud magpa-check up kay mahadlok nga COVID na to. Mas hadlok og TB na ka, gi-COVID pa. So mo to siya sa kung ato i-summarize ng isulting doktora, magpa-check up dayon para matagaan sa sakto nga tambal or sa sakto nga remedyo sa inyuhang gipangbati. So kani Dok kanong ni-mention man nimo to ganina tong bahin sa Gen Expert para asa gani katuna siya doktora? Mo ni siya although dili siya new, pero mo na ni siya atong ginagamit nga eksaminasyon nga musugpo nato or ma-diagnose nato og dali kay mas paspas siya, mas convenient siya kumpara nato katubi taong kay nungdum. I don't know if you're familiar with katong plema nga papasahon ka og kaduha nga beses, no? Which is this one is kausa lang and then mas dali nato ma-detect ang TB. So mao pud ni ang bag-o nato nga recommendation sa DOH nga wala na tong smear microscopy katong sa microscope bitaw nato lion, no, which is it takes time pa, it takes nato mag-diagnose, so wala na to siya, but gamiton gihapon nato to siya for monitoring purposes because as I've mentioned earlier nga ang atong pagpanambal sa TB pinaka short nga course nato sa treatment is ang 6 months, no? So within that 6 months natay monitoring ana by the end of 2nd month sa imuhang tambal, monitoron ka sa imuhang plema if kumusta na pa ba or wala na ba siya, no? And then after 5 months and then 6 months after. So mo to ang smear microscopy ato ang gamiton, but for diagnosis mo na siyang bago karon mo nang Gen Expert. So naatay daghan nga facility diri sa Bohol nga naga-offer ana. So I think I mentioned it earlier na para agapan nato og dali. So katong mga naminaw nato karon kuanta ha duol mo sa pinakaduol ninyo nga pinakaduol nga health center o hospital nga asa mo magpakonsulta. Okay. So natay salamat ato Doc, no? Nya natay pangutana gikan ni Ma'am Rosaline Labaw. Unsay kalahian sa pneumonia o TB, Doc? Oh, this is a very good question. Yeah, that's very good. Very good kayo nga question, ma'am. So, ang pneumonia, no, pareha sila nga naa sa baga ang atakihon, but lahi sila og unsa nga klase nga agaw, no? Pneumonia na siya daghang lain-lain klase nga agaw. Si TB sad nasa siya kato akong dimension ninyo nga Mycobacterium tuberculosis.
But si pneumonia, ang iyang course of treatment mas shorter, kana lang kung dili siya moadto sa grabe nga mas severe na siya. So same sila nga baga ang igon but lahi ang kagaw nga involved nila, no? Okay? Okay. So, Doc, unya, kaning regarding sa, okay, so kadong nakahisgot naman siya, pneumonia versus TB. So, kaning sabihin sa TB, Doc, kung simba ko ma-diagnose og TB, unya, manginhanglan, maginagtambal, no? Libre ba ang tambal sa TB? Yes, that's a good question, Sir Mark, no? Libre mo nang dili mahadlok magpatambal kay ang atoa mangganing gene expert libre na siya. Libre pod ang ato ang tambal sa ato ang 6 months nga treatment. Mutong akong gi-emphasize ang uninterrupted or sabay dili continue gyud ang imuhang 6 months na tambal because magka-problema na sa taana kung sige-sige na pud taana dili nato maigo ang dapat natong igon nga kagaw kay mao to nga napud kay multi-drug resistant. But despite of that, libre ra gihapon na siya nga tambal. Pero dili na ta gusto nga moabot ta dito. So for the whole 6 months sa ato ang mga health centers na ana provided na sila, no? Libre na siya nga tambal. Okay? So mo lang gyud mahadlo. Ayaw kahadlok wa tay angay kahadlukan unya dapat mo na to sa kung ginaingon tanggalon gyud nato tong ato ang may tawag sa misconception kay mao lagi to mahadlok kay kanang daghan to silang mga misconceptions i-correct nato na kay para sayo pa lang maagapan nato matambalan ta kay mas treat gyud ta sa TB. Okay? Dili nato wala to na magkomplikasyon. Yes, that is correct. One more question, Doc, no? Gikan na PM dire. Karong panahon nga taas ang kaso sa COVID, doktora, unya kung ugaling man nga gustong magpa-check up kay gaduda sila nga posible nga TB ang sakit, mudawat ba ang GCGMH o mga konsulta? Okay, sige. Sa pagkakaroon, tungod aning panghitabo nato ni Manang Delta, so naatay ginatawag o katong consultation through telehealth sa ato ang OPD, no? Mudawat man ta og konsulta. But tungod baga man gud siya, no? Kailangan gyud nato nga ma-examine og tarong og kana bang face to face masindot kay naatay mga paminawon angay ana og naatay mga uban pang mga buhaton sa ilaha. So I suggest nga adto mo sa inyong health center, sa pinakaduol ninyo nga health centers, no? And then from health centers, ma-refer man na sila diri sa atua sa Ka-Gallares para investigate or ma-check up nato kung sa angay. But first, para adto mo sa pinakaduol ninyo nga health center. And then sila na ang mo-refer dinhi kung unsay kailangan natong mabuhat para nila. Okay? Okay. Hinaot mga Ka-Gallares, no? Nga klaro tong gi-explain og mga tubag ni doktora o hinaot nga natubag ni doktora ang inyong mga pangutana. Pero ayon lang kakuan kay pwede ra gyud mo message mo pakonsulta via sa atong telemedicine. Sa gikaingon pa nato na ang giya or guide sa atong telemedicine ug unsaon pagpakonsulta. So, Doc, before we let you go, any parting words for our audience regarding lung health as well as tuberculosis? Okay, I guess ibalik-balik na nako Sir Mark, no, nga katong be informed, be updated, and then i-share kung unsa ang ato ang nahibalan karon, especially gitong katong mga mali nga mga impormasyon nga dili nato i-share sa uban. So unsa tong atong nahibalan karon, I hope ma-share nato sa uban sad. Okay? And so that di ay pinaka-important para ma-stop nato ang stigma and discrimination about TB disease. Okay? Okay, Doc. Napag-iisa ka pangutana. Sorry, daghan gyud kayo nangutana rong hapon na. Okay, Doc, kani gikan ni Ma'am Lisa Valiser. Pila ka months, Doc, nga dili na makahawa ang TB from the start of treatment or dili na makatakod ang TB from the start of treatment? Yes. Very good. Yes, thank you Ma'am Lisa nga nangutana ka ana. Okay. Sa ato ang bago nga guidelines karon, I forgot I know na mag-mention og katong bacteriologically o clinically diagnosed na TB. So mo na ato ang pag-diagnose nila, no? Kung bacteriologically mo na katong nakita nga positive ka sa gene expert, no?
Kung clinically lang, negative ka ato nga mga test, but pag check up sa doctor nimo, naagid ka ato nga mga simptomas, no? Especially katong weight loss, naagid ka ato. So mo nang i-diagnose ka og clinically. So kung nag-start pa sa ato ang anti-TB medication, if you are clinically diagnosed, kung maka 1 month, 1 week ta og uninterrupted treatment sa imong anti-TB, Ma'am Lisa, dili na ka infectious ana. You can go back to work. That's a new guideline. If bacteriologically ka, kompleto ka og uninterrupted treatment for 2 weeks, if you are bacteriologically confirmed, then you are not non-infectious na after 2 weeks of treatment. So you can go back to work also. I hope na-answer na ko imuhang question, no, Lisa? Sir Mark? Okay. So, okay, sorry for that interruption. Pero anyway, I hope na-answer to siya kay na yung problema niya, kasagaran niya nakasugod na og tambal, and then magduda sila og ano sa taman epektibo or dili na makatakod. Pero that's a very good question, and I hope natubag to, no, and katong mga naay the same question sa kang Ma'am Lisa, I hope natubag po to siya, Doc, no? Okay, so I think mo na sila itong mga pangutana so far, and of course, sa mga interesado nga magpa-check up or kanang namoy gustong ipa-check up, ayaw lang kaulaw nga moduol sa ato ang paggamit sa ato ang telemedicine. Ana ang guide ana atong telemedicine naa sa ato ang GCGMH FB page. And on that note, daghan kaayong salamat Dr. Lydette Galimba. Thank you, Doc. Thank you. Thank you, everyone. Thank you. Okay, there you go mga Ka-Gallares. I hope daghantag na katunan sa ato ang discussion karong hapunan, no, regarding sa ato ang laban lungs, particularly kaning TB nga mo'y kinadaghanag kaso karong panahona. Sa labi na karon nga napagyoy pandemya sa COVID-19, hinaot unta nga katong mga naay gibati, dili nato dudad-on lang magpakonsulta kita para maremedyohan og tarong ang ato ang mga gipangbati. So, para sa atong brighta tawhana, question for the day, if nakabalo mo og unsay tubag sa atong pangutana nga unsay ang ayang buhaton aron makatabang ta na mahimong lig-on atong lungs laban labaw na karon nga aduna kitay pandemya. So, if kabalo ka sa tubag, dong sa ato ang comment section og sunda kini nga format. Healthy Bohol, space, your answer, and then hashtag Bida Solusyon Plus. Okay? Sundan ka na nga format, Healthy Bohol, space, your answer, and then Bida Solusyon Plus. And we have our first answer here from Rosalyn Labaw. Para sa kuha, basic exercise sa lungs is inhale o exhale, avoid smoking, eat healthy. Yeah, kina-importante yung na-mention to avoid smoking, no? And we also have from Venice, Lira Tunyakaw Kutamura, keep immune system strong, take vitamin C with zinc, eat the right kind of amount of nutritious foods, do physical exercises, refrain from smoking advices, be informed and updated about TB and other health from lung health from reliable sources like WHO and DOH. Wow, very comprehensive answer from Venice. Thank you so much, ma'am, for that answer. We also have from Malu Anyana Rial, BCG vaccination. Wow, thank you for bringing this one up, ma'am, no? And for infants and eating healthy and nutritious food, open air or ventilation, circulation in the house, hygienic practices like hand washing, and cover your mouth and nose when coughing and sneezing. So basically, maumao sila with other nga mga diseases like COVID and gadong pneumonia. Okay, so mao itong mga Ka-Gallares, no? I-comment na sa atong comment section kay katong makakuha sa saktong tubag og swerte na amoy chance nga makadaog 100 pesos worth of cellphone load, and natay 2 winners for that cellphone load unya. Ato na siyang i-announce sa ato ang next episode sa Healthy Bohol. So katong mga wala ka join sa ato ang live streaming karon, naamo hantod karong 11:59 tonight,
para ibutang ang inyong answer sa ato ang comment section. Kaya remember, daghan na nidaog sa ato ang Healthy Bohol, kaya sa labi natin dito sa ato ang Hospital Week. So, unsa pa man yung gihulat, kung gusto mo nga mo daog, plus baka learn pag yun, join our Healthy Bohol Brighta Tawhana Challenge. Okay? Okay. So, before we say goodbye, I would like to say thank you so much sa ato ang Medical Center Chief, Dr. Mutya Kismet Tirol Macuno, for supporting our health advocacies here in GCGMH and beyond. And also thank you to our Public Health Unit headed by Dr. Wilnelia Cosing, our nursing service headed by our Chief Nursing Officer, Mamkita Araneta, and of course, our IT section for providing us the strongest internet connection. Engineer Azarcon and staff, thank you so much. O maokad to ang ato ang episode 12 sa ato ang GCGMH Healthy Bohol 2021. Ako, si Nurse Mark, o kini ang Healthy Bohol, o live kita karon diri sa GCGMH, o ako nagasulti, so Ka-Gallares, so kind. O tungod kay na pa may COVID-19, let us be the solution. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. B-I-D-A. Be the solution sa COVID-19. May dagdag na paraan laban sa COVID-19. Together, we can be the solution plus. Bida Plus sa maayos na daloy ng hangin. Bida Plus sa maikling pisikal na interaksyon. Bida Plus sa pagsuporta sa bakuna. Bida Plus sa mga kwento ng kaligtasan sa Bida Barangay. Sa dagdag na pag-iingat, maraming buhay ang maliligtas. Bida Solusyon Plus laban sa COVID-19.